Usara ka borag tanga lagi. Kaharbis na mi. Ako ra magdaran ni nay. Dapat kada may kinamakan. Hi guys, good morning ninyong tanan. Panapod ni si Reverse unda. Wana dag ang partner guys, to sa Manila. Ngibalik na kang my love sa Manila. Gibati po kong kami ngo lagi. Kay pila kahapon to kasi mana nga nagaban-gaban meza. Karon o ana diha sis ang kiliran to anas lazo lagi sa Manila. Pero okay ra. Kay magkita ang maghapon mi kara gabi video call. Di ba di pwede og di maka video call. Mangharvest ko sa ang palidza. Kay grabe. Daghan ni bungan sa guwang nagaban. Sakto na din ni harvestan dunay. Di siya ingan og kanang nay katong palidza bitaw nga tag-as kaadyo. Nagbuon ra siya. Sakto na din siya nay. Mamuds nay way mga daot-daot. Sino na may tigunting? Uy, lami. Silupin na. Ibilo na parang iputos na skuan sa. Iputos na po ng silupin. Katong day. Uy, isa. Uno. Uno. Kanan na, pwede na ba ninay? Hindi pa ninay. Uy, na po na. O gamay-gamay pa ba ni? Gamay-gamay pa rin. Hindi. O, pwede na. Pwede yan. Hindi mga din. Magpareha pa dagko. Pwede na ni kay daot na nagkunot, nay. Nanay, gibugi nagkunot. Suba lang. Na, atoon naman na, nay. Daghan ni bunga, guys. Grabe. Wala dyan hinangin, nay. Ayun o. Ano nilagay? Ay, maahan yung palitan og abuno. Harvest lagi sa din taon. Dahil pizza 15, si Limwil may una naka luto na rin palidza. Amang sila ng pamahaw, luto siya. Sila na may tigunting. Pura ko. Neno, sa bakuna, nasa tagadlir nay. Ay, bakuna. Lahi ko din mo kuhan. Lahi mo pagka-alian ng topic kay pabakuna man ko no. Aga mo sanay, harvest og palidza. Alian na, bakuna. Uy, tapanay. 50 kilo ni. Para kanako. Kaninong kuan. Kaning palidza nga magbuon lami noon ni siya. Kadi siya kaado pait. Dai udi apa gunting na ako gunting dara nay. Uy tulo ka buok mo na rin ay. Gwapo si rin tulo ka buok dagko na Arka mamuds. Alam yun tayo. Tagadlir sa tire. Mamutos ko karon nalagi iba nga daot na. Tawagin na sa tagadlir sa tire. Darag na kulo day. Kulo pang tawag day. Video call naman nga day. Na may ang tawag noon dah. Nabi mo Ano guys? Putak ba nila nay? Usara ka borag tanga lagi. Kaharbis na mi. Adha naman din na ha. Ako ra magdaran ni nay. Dapat gamay na ito naman ning luto nay. Tagulag itlog. Nakaharbis na ko sa palidza. Dagham ra tay. Na. Daghan na. Tay mo hilam ka tay. Hilam tay Katatay nga kuan sa una palidza di ingani. Tagas tong isa kaazo. Kani nagbuon. Puto ng buwak daw di tasan ka din. Puto ng buwak. Ano putol? Guys, nagputo diha nay. Karatay hilamat tay. Puto niya na? Di manay. Hindi ka nagtatanan. Di. Mora ni kanadakan. Nga ka nagtatanan sa harbuso ninyo. Talagang ba dyan ba? Okay lang. Asa man na baligyan ninyo? Ha? Asa man na baligyan? Alagtatay. Ay humpa. Utan na ning uban man ganing gagmay. Nandaot. Baligyan naman yung mag-40. Atos merkado 80 kilo. Hindi dari. Ihatag lang na itag 40 kilo. Katinga po. Kaya ito na pag tinanong. Karamay kinamakaan. Ito yun. Magsugba ko palidza. Karang nibalik ko na. Karang daw tagkunot na eh. Ay tagkunot. Tulo, karang lamang kulo sugba na eh. Kaya mo kong palidza nga isugba. Hindi panakrutan. Lami na kadyo nagkaon. Isugba ring duha. Daghan naman ikahiwaon si Pitrapod mi na rin nga. Gamay rapod mi nga. Sugbas ako. Aso-aso pag abukan.
Wala, may iling palit sa isugba. Wala. Ay, tilawit ko no ay. Aglaw ba? Paras ka ubangan, be. Parat. Wala sa kas baboy. Gra makakara ba ng buza? Girahan ko maglawag kay. Ara magkasaga mo kaon. Mag... Zati sa bang baba. Na? Akatambuki koy. Huy. Tambuki koy makang babuza ka. Op. Paghosa diha. Imo na po na nga. Signiton. O ganun na. Bahugig tubig. Pagkatuwat sa diha dik. Adagad ko abinoangi. Hapon yung bahugan. Sasang hiluan na yung kuya na big. Kasi mabig tayo nga. Osa. Aramak to, aramin mo. Uy! Kadang hiluan. Ikaw pa hiluan. Ikaw hiluan. Hawa mo. Tang hiluan. Hawa lagi. Saka na. Parang ganda ka manuluway. What's up? Huwag ka lagi, makakawag sa kakaroon. Hindi ko naghuwag. Uy, agadagan ka, kuhan. Di buwazat. Naumanta kayo trabaho. Ah! Asahan ka po, pinatagkabat! Kalawa! Da! Ang high blood! Kung apoy manahangkab, netagkamot! Magiging bubuda ka, halit ka gimot. Palabi dia! Palabi sa imong gibati! Singawaan, luto ra. Init pa man. Mo ba daot og gunot? Sakto ra. Ilawon. Gagmay mo hiwa, ah. Tagday. Ito na. Ito ang pikasa. Iwi sana balikog. Puro magjugo. Maangay mo rin kag cutex po anay. Maputi mong pigsamot. Mura ka kuha ng daga. Para pag ako sa ko anay? Karon pa. Puti kung magtiil kaysa sa tiil ni Tirin ay. Ha? Ah. Hindi graman. Be? Kutay baga. Kumana ko kuha sa mga liso ang hiwaon. Nang square. Lamagkon kadyo kay da rin am singipon ning usap. Da, di ba tapod mga pangag na mga andari. Nawa tapos yung mga ngipon. Hugasan yung guman, nanza. Batang nagparakot. Mana? Yung bati na kukakatas ron. Wala ko mapas mo. Katasara ko, kanunay. Madabiyan ang kakudanin ko. Sana na mo lagubos taas. Tawa naman ko ang sinira. Parang liko-liko yun. Kaya naig, purmagang paghiwa. Naimurag na triangle, na square. Saan naman nag-uban? Ano na hugasan? Muhara ko sa panakot. Kaya mamahaw na lagi, kaya katas na. Lamin niya para sa ginamos, daw alam may ginamos, purot na. Buwad laman, subak. Nga naman paduwang ni kuan, dugo. Sukaan na naman Darit so nakangan, hab-hab na. Asa na hipos sila mga kuan na rin, mga buling-buling. Hi
Guys, masong hapon. Manglag dahil may karon guys at Miss Hagna mag-overnight. Kay Miss Flora may buhulana, Mayor, Aisa, Mariano, Dwight, si Dandan. Sayang kay wala naman dihas kuan. Limbuhol, agang may lab. Zaog mapod pohon guys, mudot sa kustag bilaw kay birthday ni Jidin. Ang Rita. Jidin. Tatiri. Dari ka dari. Happy birthday ko no. Mugreat ko no. Jidin, mugreat ko no ni Mos Aliana og happy birthday. Happy birthday, Zidin. Lah, antay. Ate, anak sila tatiri. Di pa, manghud. Happy birthday, Zidin. Happy birthday, Zidin. Happy birthday, Zidin. Happy birthday, Zidin. Sirimi! Birthdays ang anak-anak lagi. Jawab itong ngatuon. Kay, Ulit pagkas 23. pohon. Na, sa isang ka, bandi mo ko pudig. Ako rin sa. Asam kagutay ka na sa isang ka, bantay ang kabanon. May kaso lagi. Maligo mo na. Di mong badi-badi. Ha? Na yung badi-badi, maligo ka. Nalagay ba diba? Kaya isang malamusin taon. Makahapit to kong deliver na rin paliza. Atos kuan, lungsod. Kanay ning order. Pwede ka. Garabang lamragag buwan, Dagragat pa darang kalinan, ha? Awag buwan, we. Kakaano? Maligot tadagat sabi. Dali, bi, mangita tagbat, bi, at sinusinduhon, bi. Alam niya, iligo kay. Init! Di ba niya madadungan? Saan mo yung nagdadung ni? Ay. Narapas dyan Stevie da. Tingawagan. Singiris na ba ni? Singiris. Kita na. Pwede na kayo buligid. Tere nga gudyo sa inahan. Dahil wata nga, wag itong no rin ha. Nagpasulabi pa rin lang. Huwag gabi yan anak ha. May tisog ba? Gwapo. Kagas pero ikaw. Uy, gwa para magtisog ba? Mahalin eh. Kisa sa Mahalin ng mayor. Ngit-ngit laman na. Di maklaro guys. Ang kamera kayo man ni. Splight sa atubangan.